Mainitong pagtimbaya, katawhan sa Dios ni ining atong hiniusang panimbahon ni ining Domingo. Salamat kaayo sa inyong pag-abli sa ganghaan sa inyong mga kasing-kasing alang sa pakigdugtong kanamo diha sa buntagong pagsimba sa atong buhi nga Dios. Magaandam ta sa atong kaugalingon sa mag-atubang ta sa balaang presensya sa atong Ginoo. Nalipat ko lang ang hanggang ng tablet. Manindog kita alang sa tawag sa pagsimba. Minglabay ng adlaw sa pagkabanhaw, apan ang gahom ug ang mensahe niini padayon natong sa ulugon sa matag adlaw. Aton sa Ginoo ang presensya sa buhi nga Kristo. Ang Ginoo nag-ingon, dili ko kamo biyaan sama sa mga ilong tuwapos. Ako magauban kaninyo sa kanunay. Ang presensya sa buhi nga Kristo nagataban kanato pinaagi sa Espiritu Santo. Dalaygon ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod sa iyang dakong kaluoy, kita iyang gianak pag-usab. Ngadto sa usa ka buhing paglaom, pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay. Sa padayon pang nagtala ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Padayon ta madayon ang atong langit ng Amahan, kay gihatagan kita niya buhing paglaom. Pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa kapatayon.
ta. Talaygon nga Dios Amahan, salamat sa kini nga adlaw sa pagampo o pagdayeg sa imong halangdon nga ngalan. Adia kami nga imong mga anak. Panalangini kami gikan sa pinakabata hangtod sa pinakahingkod. Sa among mga pagampo, pahinumdumi kami sa pagpangayo sa imong pagpasaylo sa among mga nalapas kanimo. Nga ang imong gugma mao ang mugiya kanamo sa matagtakna sa among mga pagpangalagad ug pagpanginabuhi ilalom sa imong gahom. Ubani kami Ginoo ug ang mga kasimbahanan karon nga kadaghanan nag-virtual worship ug online nga mga pagsimba. Hinuon usapod kini nga pamaagi nga ma-renew ug malantaw sa kada panimalay ang mas lalong nga kahulugan sa pamilya ug ang pagpanimalay. Among ginaampo ang imong mamumulong ug ang mga tibuok nga pagpangalagad o pagsimba kining tanan among hangyo pinaagi kang Kristo Jesus nga nagtudlo kanamo sa pag-ingon. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunoa, luwasa kami sa dautan, kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ang patukuranan sa mensahe nga atong pamalandungan, atong gigutlo o pagakutloon diha sa Ebanghelyo sa atong Ginoong Hesus nga gisulat pinaagi kang Juan sa iyang kapitulo 21 bersikulo 1 ngadto sa 19. Human ini nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinun-an dito sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon niini. Nagkatigom sila si Simon Pedro, si Tomas nga ginganlan og Kaluha, si Nathaniel nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang duha ka laing tinun-an. Ningon kanila si Simon Pedro, "Managat ko." Sila miingon, "Muban kami." Busa nangadto sila ug nanakay sa sakayan. Apan wala gid siya kuha sa tibuok gabi. Sa pagsubang na sa adlaw, nagtindog si Jesus dito sa lapyahan. Apan wala sila makaila ang tinun-an nga si Jesus daay kadto. Unya mingon siya kanila, "Mga anak, nakuha ba kamo?" Sila mitubag, "Wala gyud." Siya mingon kanila, "Itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo nga sakayan. At makakuha kamo ug makakuha kamo." Busa gitaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog pagbira niini kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus mingon kang Pedro, "Ang Ginoo kana." Sa pagkadungog ni Pedro nga ang Ginoo day kadto, gitapis niya ang iyang sapaw kay naghubo man siya ug miambak sa tubig. Ang ubang mga tinun-an nangadto sa lapyahan sakay sa sakayan nga nagbira sa pukot nga puno sa isda. Dili kay layo sa lapyahan, mga 90 kilometros lamang. Sa pagkawas nila, nakita nila dito ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may pan usab. Unya mingon si Jesus kanila, "Pagdala kamo diri og pipila ka buok isda nga inyong nakuha." Busa milakawas si Simon Pedro og gibraniya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda, mga 153 kabuok ang tanan. Apan bisan sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayon magisi ang pukot. Unya mingon si Jesus kanila, "Dali ari ug pangaon kamo." Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas sa pagpangutana kanila kung kinsa siya kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus ug gikuha niya ang pan ug gihatag kanila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kini nga pagkikita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an human siya mabanhaw.
Humanalag pangaon, nangutana si Jesus kang Pedro, Simon Pedro. Simon, anak ni Juan, gihigugma mo bagay ako labaw sa paghigugma nimo niining mga butanga. Siya mitubag, o Ginoo, nasayad ka nga nahigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, at imana ang akong mga nating karnero. Unya mingon na usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, nahigugma mo bagay gayod ako? Si Simon mitubag pag-usab, oo, Ginoo, nasayad ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, at imana ang akong mga karnero. Unya sa katulong higayon si Jesus mingon, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo bagay ako? Si Pedro nasubo tungod kay gipungutan naman siya ni Jesus sa katulong higayon, gihigugma mo ba ako? Og si Pedro mingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, at imana ang akong karnero, sultihan ko ikaw sa matuod, sa batanon ka pa, ikaw ra ang magbakos sa imong kaugalingon, ug makaadto ka sa bisan asa gusto nimo adtuan. Apan ining katigulang na nimo, hidupa mo ang imong makamot, ug lain na ang magbakos alang kanimo, ug dadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Sa pagsulti niya niini, gipasabot ni Jesus kung unsang paagi si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya, miingon si Jesus kaniya, sunod kanako, kini ang mga pulong sa Ginoo. Mayong buntag mga kaigsuunan sa Ginoo nining panahon sa pagpadayon sa pagsaulog nato sa resurrection season, although kini mo ang katapusan nga panahon tungod kay uban nga mga selebrasyon mao man ni ang Ascension Sunday, 7th Sunday of Resurrection, o nagpadayon ta sa pagpamalandong mahitungod sa resurrection. Nasayba mo nga usa sa mga sugilanon mahitungod sa pagkabanhaw mo ang sugilanon sa kapakyasan. So mungutana ko sa inyo din, kinsa na may nakasulay o napakyas na. Kung mga mananagat mo, nakasulay gud mo ni anag, napakyas mo kay namo gyud panahon nga sa pagpanagat, dili gyud ta makakuha og isda. Bikin sa may mga mananagat ninyo. Di man tatanan mananagat no, pero kabalo ko nga duna gyud mo experience sa mga kapakyasan. Sa mga laki nga naa diha na mati, kinsa man sa inyo ang napakyas na sa inyong pagpanguyab? Sa mga nagnegosyo, napakyas. Sa mga nag-eskwela, doon ay mga nahagbong. Dili man tatanan nagmadaugon. Busa, mas maay siguro ng atong pamalandungan nining panahon na unsaon na to sa pagsagubang sa mga kapakyasan sa kinabuhi.
Ilabi na ning panahon na sa pandemya tungod kay daghan tag mga damgo, daghan tag gihuna-huna, daghan tag gitinguha. Noon ta ato makabot pero tungod ning ingon ta pandemya, napakyas ang atong mga tinguha. Napakyas ang atong mga damgo, napakyas ang atong mga gipanghingyap nga mahitabo. Di lamang sa atong panimalay, di lamang sa atong kaugalingon nga mga kinabuhi, lakip na mismo sa atong simbahan. Doon na tayo mga program, projects ug uban pa apan tungod ining pandemya na restricted ta, napakyas ang atong mga tinguha ug tumong. Busa mas maayo nga sa dili pa ta mobiya ining resurrection season atong tan-awon pag-usab ang sugilanon mahitungod sa kapakyasan ug giunsa nat nila sa pagsagubang ang maong kapakyasan o sa unsang paagi nga nasagubang nila ang kapakyasan. Atong hinumduman nga kining kapakyasan nga hitabo sumala sa gibasa ganina mao ang kapakyasan sa pagpangisda o pagkakuha og isda tungod kay klaro man sa sugilanon ganina nga nahitabo sa dihang nanagat sila tibok gabi kuno wa gyud sila makuha pakyas gyud ang ilang pagpanagat. So atong hinumduman dunay prinsipyo nga akong ipag-ambit kaninyo unya masayon na ni hinumduman tungod kay upat ni ka prinsipyo kung unsa na to pagsagubang sa kapakyasan. Hinumduman na to ang pulong isda kay nangisda man nani ipangisda man ni isda lang isda. Atong hinumduman ang isda og upat ka prinsipyo akong ipag-ambit kaninyo. Una nga prinsipyo sa panahon nga napakyas ta o sa dili pa ko mopadayon kasagaran gyud sa himuon sa mga tao kanang concept pa sa kapakyasan moingon sila nga kung napakyas ka mo na katapusan sa tanan kanang they would say failure is final sa tinuod lang wa gyud final sa failure kay ma-fail ta dili man gyud ta pwede nga muundang ta pero ang uban muundang gyud daghay napakyas nga niundang mo nang hangtod karon wa na gyud hinuon madayon ang gustong buhaton kay napakyas man og niundang naman sa padayon sa pagtinguha. Kanang uban diha nga wa pa kauyab niundang na ayaw padayon lang gihapon. No? Ayaw pag-undang because failure is not final. Hinumdumi gina si Michael Jordan na fail ba ato siya sa iyang pag-apply sa katong basketball team sa high school varsity team. Wa gito siya ka pasudla. Kung niundang pa siya, di unta ta maka bati og Michael Jordan nga the best basketball player in the world, di ba? World's best basketball player. Kung niundang pa siya sa iyang pag-apply nga mahimong player sa basketball. Ang uban pod pait kaayo tungod kay ang ilang pagtuo sa kapakyasan mao na may di lamang katapusan, mao mo'y mamatyan. Kanang failure is fatal, no? Di lang failure is final. They also believe that failure is fatal. Kana makamatay ba? Makamatay ba ang failure? Ay na, tinuod na. Kay ngano? Usa sa mga CYF nato sa Cagayan, dugay na nga panahon. Bago pa to, no? Bago pa. Napakya siya sa iyang board exam. Nagtuog gid siya nga makamatay gid tungod kay nagpakamatay man siya. Oh, tungod sakit magid daghan magid hinuon pod, no? Daghan may kanang napakyas. Ang tragic ni atong hitabuat tungod kay nasakpan na ba nga nabantayan na discovery nila nga wa gid siya wa siya mahagbong kana bang na differ lang ang iyang singani result na differ lang wala ditong wa mo gawas ang iyang ngalan sa newspaper pero later na discover nga nakapasar din sa differ lang nalay mga gamayng problema ba? Pero wa na. Pildi na. Namatay na yung taon siya. Why? Because probably she thinks that failure is fatal. Makamatay ang failure. So hinumdumagin na ito na failure is not final and failure is not fatal. In fact, ingon si Zig Ziglar, failure is just an event. It is not a person. Kung doon na may napakyas, dili ikaw, kung dili panghitabo lang na sa imong kinabuhi. Dili kay ikaw yun mo pakyas. Kay lisod man kaayo kung imong hunahunahon nga pakyas gid ko. Napakyas lang ka. Mao na nahitabo sa mga disipulo. Napakyas sila, dili sila pakyas kundi napakyas lang sila sa maong panghitabo ug niadtong mga panghitabo nga nanagat sila, napakyas gid sila. So sa unsang paagi nga gisagubang o nasagubang nila ang kapakyasan? Upat lang, isda. Una, sa matud pa sa istorya, sa dihang napakyas sila sa pagpanagat, gisultihan man sila nga
buntag na sayo. Gisultihan sila nga itaktak lang ninyo ang pukot. No, itaktak lang ninyo. Sa tinuod lang, kung mamukot ka, mangisda ka. O mangisda, mamukot na may taga-dagat din. Di ba? Ang pinaka-best time sa pagpanagat, gabi mangyod. Nganong gabi? Tulog ang isda. Sayo na kayo pagpangisda. Pero kay pagpangisda na tulog, di kay kiyas. Di na tinood ha? Ang isda, basta gabi mo, paibabaw na siya. Kay ngit-ngit pa kayo. Paibabaw na. Sayo na kayo na, pangisdaon kayo na naman sa ibabaw. Pero og buntag na or hayag na ang isda mo naog na sa ilawom kay kanang glaring man kanang subaw kaayo sulaw sa ila mo nang mo palawom na sila sa so, mangisda ka gabi kay maayo unya og magdala kag Petromax tungod sa kangit-ngit mo duol na sa paduol na siya to sa kay ngit-ngit mo pug kaayo hinahinay pa duol sila no mo nay buhaton sa mga mga mangingisda gabi na sila managat gyud gabi dito kay tulog ang isda gabi sila managat. Sa to ba kung mabitaw igsoon nga kanang moingon nang mahalaging isda karon. Ngano man buwanon manggod. Bulanon kay kung buwanon ang isda mo tago man na kay hayag naman ang bisag bulan. Labaw na ka kung buntag or adlaw. Balik tayo sa istorya. Di ba gabi sila nagat? Wa sila kuha tibok gabi. Karon manguli na sila. Pag panguli nila duol na sila dito sa lapyahan, gisinggitan sila, naaba mo'y kuha, wa gyud. Pakyas gyud. Tibok gabi, wa gyud. Sa tupad, doon na lang sila sa lapyahan kay, wa ko man to'y text ato. Ito text sila nga, asa naman mo? Asa man mo'y kuha diha? Gisinggitan naman sila. Matod pa sa Biblia, mga 90 metros. So klaro kayo, mabatian na gyud. Naamay kuha diha, wala gyud. Sige, taktak ninyo ang inyong pukot kay makakuha mo. Unsa may gihimo, ilang gitaktak ang pukot. Di makahibulong gitong ilang gihimo. Kay ngano man, kabalo man sila, mananagat man sila, ngano mang ilang man tong itaktak. Kung ako si Pedro Mingo, ay sa kanilang. Unya lang gabi. Nagaus pa kapoy na usa ka. Tibok na pod gabi sige ming panagat wa gyud ko ha. Kapoy na. Gawas pa kabalo mo unsay lisod sa pagpanagat. Kana bang mubalik ka sa diin ka na pakyas. Unsay lisod ka ng pag-recover sa imong kapakyasan ka mo balik ka diin ka na pakyas ba? The most difficult thing to do is to go back to where you failed. Ang unsay naa sa imong bation kanang gitawag og kahadlok nga mapakyas na pug ka. Mo nang uban di na ko take og exam usab oy kaya naman mahadlok ko mahagbong na pug ko. Kaya naman sakit ba na mahagbong ka. Mo nang uban di na balik panguyab kaya naman nasakitan na. Di na ganahan mo balik kung diin siya napakyas. That's the most difficult journey. Pero unsa may nahitabo, wa sila mahadlok nga ma-fail. Napa, kanang doubts. Ang rason nganong dili ka mubuhat human ka napakyas tungod kay magduda man ka nga. Ay, naning kamot nako, wa gyapon mo kuha. Nagawas pa. Logic dictates, no? Mudiktar gid ang logic nga gabi man ang angay panagat kanong buntag managat man ka ayo magduda na ka wa na kay pagtuo mawala na yung pagtuo tungkol nagtuo man ka nga lahi man ang imong gituuhan. So unsa may gihimo sa mga disipulo bisan og buntag na ila lang gihapon gitaktak ang pukot nganuman unsa may prinsipyo nga ilang nakatunan kanang prinsipyo nga gitawag paghikling sa mga kanang mga pagduha-duha ug mga kahadlok nga mapakyas pag-usap. You set aside those fears of failure and your doubts in life. Mo nay ihikling kay isda may itong isgutan ay ihikling ng mga pagduha-duha ug kanang mga kahadlok nga mapakyas ka pag-usap. Kay kung imo nang ihikling na side ka nga bisan og mapakyas ka di man sa tanang panahon napakyas ka. Kung napakyas ka karon wa na magpasabot nga ugma mapakyas ka. O sa sunod nga mga adlaw mapakyas gyapon ka. Tungod kay ang sa tinuod man
karong panahon na kung imo man ang buhaton, posible karon magmadaogon ka o makuha kang isda. Sulay lang. Ang importante, ihikling ka ng mga kahadlok o ka ng pagduha-duha. Kay kung imo nang ihikling, unsa may mubanos? Pagtuo. Unsa may faith? What is faith? According to Hebrews, di ba? Ang pagtuo mo ay siguro, bisan wa ka kita. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. So bisag wa ka kahibaw, wa ka masayod nga nag-isda diha, nagtuo man ka nga nagid gihapoy mahitabok nga mirakulo sa imong kinabuhi, basta imo lang buhaton ang angay nimo buhaton, which leads us to the second principle sa S. Ang S sa isda, unsa may naghihimo, ilang gisunod ang mando. Sunod lang sa mando. Sunod lang sa mando. Bisag way siguro, sunod lang sa mando. Kay ganuman, naa sa pagsunod, imong masinati ang mirakulo. Mirakulo ngay padayag sa Ginoo. Ang lisod ra ba niining panahona kay ang nagmando wa ra bagid sila kailagid sa. Di ba? Matud pa sa gibasa ganina nga pag-ingon nga naabo mo'y kuha diha, isod wala. Wa man sila kabalo kung kinsa toy mingon nga itaktak ang inyong pukot. Kay kung nakahibaw siguro sila nga si Jesus to bisag hala si Jesus may ingon. Sige atong itaktak. Wa gid sila kahibaw. Kay nga naman, mga igsuon, nasaid man kita nga ang Ginoo, di na to diretso karon nga maistorya. Gawas nga diha sa pulong sa Ginoo atong mabasa. Pero nakigsulti o magigsulti ang Ginoo kanato sa daghan nga mga paagi. Makig-istorya siya sa uban nga mga tao, pinaagi sa ubang mga tao, pinaagi sa mensahe, o pinaagi sa imong higala ha o uban pa. It is ours to discern unsay mando sa Ginoo. Lord, kung imo nang mando, imong gigamit ang higala, din ako ning buhaton. Akong itaktak akong pukot. Kay ganuman, diha sa pagsunod, imong masinati ang mirakulo sa Ginoo. Busa o sa may gihimo nila. Ila tong gisunod. Kung ako si Pedro, kabalo ka mo, ingon tingay ko nga, ay sa. Di lang sa siguro ko kay kanang di mo kasiguro kinsa unsa na sakto man ang imong instruction. Pero ang pagsunod nga walay pagduha-duha mo ay kinahanglan nga atong buhaton sa panahon nga kita napakyas. Mao bitong usahay hinumduman nato kanunay may igsoon nga gihimo sa Ginoo duha ka dunggan ug usa ka baba kay usahay mas daghan man tag baba isulti rason reklamo kaysa paggamit sa tong duha ka dunggan kapag pamati sa iyang isugilon o isulti kanato. Use your reason why you have 2 ears kuno so that you will double your desire to listen than your desire to speak or to say words nga pagreklamo o dili pagsugot. Ikatulo nga prinsipyo nga angay na tong hatagan og pagtagad balik ta sa isda no ISD. Dawata hagit. Ang hagit sa Ginoo. Ang hagit ni Kristo. Akong diretso og basa ngadto sa sugilanon pagkahuman gyud sa pamahaw nila kay naa dito gibutang ang hagit sa atong Ginoong Hesus. Una ngadto kay Pedro. Sa dihang mingon siya kay usahay man gud kining istorya may tungod sa pagpanagat. Kutob ra gud sa hagit nga mingon si Jesus nga alimon ri mga unta. Nindot man kaon na gani. Sige, ali. Nindot pa kayo pero ang hagit dinhi nga mas lom-lom sa diyang nahuman sa pangaon. Mingon si Jesus kang Pedro sa tulog yun ka panahon, mingon siya nga Pedro gihigugma mo ba ko labaw nining tanan. Kay kung diha may kapakyasan yun nga nahitabo niadtong panahon na dili pa ang kapakyasan sa ilang pagpangisda tinuod. Napakyas sila sa pagpangisda pero kung buto naon napakyas sila sa pagsunod kang Kristo. Di man sila kutob gisunod. Kutob naman in taon sa wala kay kaabot sa cross. Kaya pag abot dito sa cross, nanagan naman sila. Ang nagpabilin sa pagsunod, si Juan naging taon. Ang uban nila, o kasagaran nila, nanagan, ni Sibat. Diha sila napakyas.
Napakya sila sa pagsunod kang Kristo, napakya sila sa pagpangiguban kang Kristo sa panahon unta nga gikinahanglan sila sa atong Ginoong Hesus. Ug usagad sa napakyas kadto si Pedro kay nag-ingon mo gid siya nga di gid siya mobiya. Pero nibiya siya, iya pag yung gilimod si Kristo. Mao gid to'y pakyas. Apan taliwala sa mong kapakyasan, nasaid ba mo nga ang atong Ginoong Hesus nagpadayag gyapon sa iyang paghigugma, pag-atiman, grasya ngadto kanila. Kay nga naman, imagine nagpakita pa si Jesus ngadto nila. Imagine kung ako si Jesus, di naman ko mapakita. Ano mo, adto man ko nila nga gibiyaan mo ganiko? I mean, kung ako to silang barkada, ay mangita og laing barkada eh. Di ba? Mangita og laing BFF. Pero nga naman, niadtigad sila kang Jesus. Naapa, unsa may gingon ni Jesus kadto kanila? Mingon sa kanila, mga anak, gitawag pagid sila mga anak. Ingon sila, mga anak, nakuha ba mo? Nindutan niya ano? Napakyas, gipakyas pa siya. Iya pang gitawag sila mga anak. Ako adto kung ako si Jesus may mo ko, huy, namoy ko, huy na lang. Unya, pag ingon lang walay kuha, unsa may giingon ni Jesus? Hala itaktak kay aron makuha mo daghan. Kung ako to, si Jesus, huy, namoy kuha. Sa wa, Mayra, lagot ko ninyo, ibiyaan ko ninyo. Mayra, tagam mo. Wa mo'y kuha, Mayra, tagam mo. Pero unsa may giingon ni Jesus? Itaktak ninyo aron makakuha mo. Inana ang grasya ug kaayo sa atong Ginoo. Taliwala sa atong makapakyasan nga gibiyaan na nato siya usahay sa panahon nga wa na ta magsunod kaniya, sa panahon nga atong ikalimtan atong mga panaad nga Lord musunod ko nimo sa tanang panahon. Unya ato siya gikalimtan. Hinumdumi gina ninyo nga ang Ginoo taliwala sa atong makapakyasan mubalik siya kanato tungod siyang grasya ug gugma. Iyang hatagan ta niya og uban pa og daghan pa nga mga chances. Makikita gyapon siya sa ato bisag di na ta makikita niya. Kay mauman ang gugma o grasya sa atong Ginoong Hesus. Iyang gipakita, pinaagi ni nga sugilanon. Apan karon dunay hagit nga iyang gihatag. Ang hagit niya mingon siya kang Pedro, Pedro, gihigugma mo bagay ako. Karon wa naman ka mapakyas, daghan na mga isda. Gihigugma mo ba ko labaw pa ning tanan sa tulo ka bahin iyang gipangutana si Jesus, si Pedro. Og si Pedro niingon gid nga, Lord, nahigugma mo yun mo. Pero unsa may tubag ni Jesus? Naadri ang hagit. Ang tubag ni Jesus, hala sige kung nahigugma ka nako, kantag I love you Lord. Simba. Wala. Mingon siya, okay. Ipakita ang imong paghigugma pinagi sa pag-atiman sa ako mga kanero. Feed my lambs. Take care of my sheep. Feed my sheep. Kaya nga naman, ang imong pagpadayag sa imong gugma kanako, mao ang imong pagpadayag sa imong paghigugma ug pagatiman sa mga katawhan nga nagkinahanglan. Nining mga isda nga imong nadakpan. Kay mura man og ang imong itan-aw, ang isda ra, ang kadaugan ra gikan sa kapakyasan. Wa ka basig nakalimot ka Pedro nga kining mga kadaugan nga imong naangkon para na ug alang sa uban nga imong alagaran. Dili ang isda ang imong higumaon, dili ang success imong higumaon, kundi ang imong pag-atiman sa uban sa nga mo'y imong pagpadayag, konkretong pagpadayag nimo sa imong paghigugma kanako. Murag inana ba ang gustong ipahibaw sa atong Ginoong Hesus? Mao nay gitawag og hagit nga angay natong dawaton. Ikaapat nga prinsipyo, sa panahon sa kapakyasan, pangutan-on gid nato ang Ginoo, Lord, gano napakyas man ko? Tingali do na kay hagit nga angay nakong dawaton. Tingali do na kay hagit nga ako nga angay nakong dawaton. Ug kung kini mang maong hagita nga akay nakong dawaton, ako ning dawaton Ginoo. Ug ang paghagi, ang hagit mao nga paghigugma sa atong Ginoong Hesus. Ug pagpadayag dining gugma pinagi sa pag-atiman o paghigugma sa uban. Ilabi na nitong ubos na atong mga kaigsuonan. Ika-upat nga prinsipyo, isda. Katong isda. Matod pa sa gibasa ganina, mingon man gid si Jesus sa katapusan kang Pedro. Sibutan niya si Pedro sa katapusan mingon na sunod gid kanako. Pedro mingon sa bersikulo 42, sa bersikulo 19. Unya mingon siya kaniya, sunod ka nako. Sunod ka nako, Pedro. Ang pagsunod kang Kristo mo yung pag-alagad kaniya. Ito no? Pag-alagad kaniya. Pag-alagad sa tanang panahon tungod kay
mao man ni ang tawag una sa tanan ngadto sa mga tinunan. Sa dihang primero gyud nga gitawag sila, mingon man siya, sunod ka nako. Come follow me. Usa sa mga butang nga angay nato hinumduman mao nga si Jesus minganhi aron sa pagalagad, dili aron alagaron. Busa kung doon na may angay natong buhaton ingon nga sumusunod kang Kristo. Ang Kristo nga nabanhaw mao ang pag-alagad kaniya. Tungod kay siya nagpabili mga buhi aron angay alagaron. Ug sa unsa nga paagi nga ato siyang malagad, pinagi sa pag-alagad sa iyang kaniya diha sa iyang mga buluhaton sa iglesia ug diha sa iyang tumong tingong alang sa iglesia nga mag-alagad sa katawhan aron mapadayag nato sa katawhan ang mensahe sa pag-alagad sa uban. So hinaot ko mga kaigsunan nga sa panahon nga kita mapakyas atong hinumduman isda ihikling ang mga pagduha-duha ug ang atong kahadlok nga mapakyas pag-usap. Atong sundon ang mando sa atong Ginoo. Di lamang pinagi sa Biblia, kundi siguro pinagi sa uban. Atong dawaton ang iyang hagit nga iyang gihatag kanato. Ug ato siyang alagaran sa tanang panahon. Di lamang sa panahon nga kita nagbalipayon tungod sa kadaugan, kundi bisan pa sa panahon sa kalisod nga sama niini. Bisan pa sa panahon sa atong kapakyasan. Kay nagtug nagsalig kita nga mao kanay tawag sa atong Ginoo. Ang tawag sa pag-alagad kaniya pinagi sa pag-alagad sa uban. Dalaygon ng Dios. Amen. Magaampo ta. Gamhanan ug mahigugmahon namo nga Dios, daghang salamat sa imuhang pagpahinumdum kanamo karon, sa imuhang dakong gugma alang sa matag usa. Nga bisan daghang panahon mapakyas kami sa paghimaya kanimo, pagpasidungog kanimo diha sa among mga kinabuhi. Apan pabilin ka nga Dios nga dili gayud mo pakyas sa imong mga anak. Daghang mga panahon nga ma-disappoint ka sa amo ang mga batasan o mga kinaiya o mga binuhatan. Apan ikaw ang Dios nga puno sa kaluoy ug gugma, nga andam gayod mudawat ug mupanalangin sa matag usa. Nining kabuntagon gidala namo sa pagampo ang tibuok nga nasod, ilabi na sa gisaggubang karon nga pandemya. Among pagampo ang imong pagdihog sa kaalam o pagiya alang sa Pangulo sa nasod ug sa mga kaubanan nga mga nangulo gikan sa lokal nga gobyerno ngadto sa national. Among pagampo ang imuhang paggiya kanila sa ilang mga gimbuhaton ug mga responsibilidad. Amo sad gipangayo ang imong divine intervention Ginoo sa tanan nimong katawhan. Tabuni kami sa imong hamiling dugo ug ipasinati ka namo Ginoo ang imong kahigulungan nga pagprotektar sa matag usa ug ang imong makanunayon nga pag-atiman sa among mga kinabuhi. Ang pusab namo bisan pa ang tibuok nga kalibutan, laing mga nasod nga anaa sa mga kalisdanan, anaa sa dagko nga mga pagsulay o mga hagit sa kinabuhi. Among pagampo nga ang imong mga katawhan mo dangop gayo diha kanimo tungod kay ikaw man ang among dalampanan sa tanang panahon, ang among tabang ilabi na sa panahon sa kalisdanan. Amo sab giampo o Dios ang mga kasimbahanan, panalangini ang tanan nga mga magbubuhat, mga pastor, ilakip namo pagampo ang mga obispo, mga leaders sa mga kasimbahanan, among pagampo ang imong dihog sa balang espiritu magaanaa sa matag usa bisan sa mga hagit, mga kalisdanan nga gisagubang
ikaw uban panalangin mga mahawas gikan niining mga kalisdanan. Among pagampo o Dios ang imong paglig-on alang sa mga miyembro tanan nga mga magtutuo nga malig-on ug madasig diha kanunay diha sa pag-alagad kanimo o Dios. Ug aron nga ang among mga kinabuhi makahimo usab nga magapadayon sa pag-reach out ngadto sa mga katawhan nga gikinahanglan pa nga malamdagan mahitungod sa kamatuoran sa imong pulong. Himoa kami nga makugihon Ginoo sa pagmantala sa maayong balita sa kaluwasan. Nga dili kami maluya bisan sa daghang mga hagit ug mga pagsulay ug mga isyu sa kinabuhi. Kundili padayon kami nga magatutok kanimo nga mao ang tinubdan sa among pagtuo ug maghihingpit sa among pagtuo. Among giampo usab ang matag panimalay. Ikaw o Dios magapanalangin ug protektar ug magalig-on sa matag pamilya. Panalangini ang mga managtiayon, ilabi na kadtong naay mga suliran sa ilahang relasyon, ang imong gugma, ang imong kaluoy, ang imong grasya, mao gayud ang magapatigbabaw sa ilahang mga kasing-kasing aron nga mosinati sila Ginoo sa imong kahibulungan nga paglihok sa ilahang kinabuhi nga magahatod kanila ngadto sa reconciliation o pagpuyo nga anaay kalinaw o anaa ang paghari sa imuhang gugma. Alang sa mga pamilya nga dunay mga mahal sa kinabuhi nga nagabalatian sa lawas, ikaw Ginoo magalig-on kanila, magaayo sa mga masakiton, magatagbo sa mga panalapi nga mga pagkinahanglan. Labi na ni adtong na takdan sa virus, ikaw Ginoo magaayo kanila ug hikap gayud kanila Ginoo sa imuhang makaayo nga grasya. Sa mga panimalay nga nawawad-an, namatyan o mahal sa kinabuhi ang among giampo namo ang imuhang paghupay sa ilang mga kagul-anan o sa ilang mga kamihaw. Pasabtay sila o Dios pinagi sa imong balang espiritu nga ikaw dili gayud mo biya ni mo pasagad kanila sa panahon nga naa sila sa kaluyahon o mga kagul-anan, ikaw na makig-uban gayud kanila Ginoo. Kampo sab namo ang mga pamilya nga naay nagasinati og mga nagkalain-laing matang sa mga pagsulay niini nga mga panahon karon. Ikaw Ginoo magapanalangin sa ilang mga panginabuhian, magalig-on sa ilang pagtuo pagsalig diha kanimo ug magauban kanunay sa tanang adlaw sa ilahang kinabuhi. Diyan po sab namo o Dios ang tanang mga kasimbahanan sa Central District ug bisan pa sa tibuok Southern Mindanao District Conference. Ikaw Ginoo magahiusa kanunay kanamo diha sa among pagtuo ug pagsalig diha kanimo nga among Dios ug padayon ug komitado nga pag-alagad kanimo Ginoo hangtod sa hangtod. Ikaw Ginoo magagamit sa matag usa nga tinud-anon gayud nga nagatuo ug nagaalagad kanimo. Salamat sab sa pagpahinumdum nimo kanamo karon nga angayon namong ihiklin ang mga kahadlok ug mga pagduha-duha kundili magasalig gayud kami ug magatuo gayud kami diha sa imong gahom. Salamat sa imuhang paghagit kanamo diha sa makanunayon nga pagsunod sa imuhang mando. Tungod kay ang pagsunod sa imuhang mando o Dios
masinati namo o Dios ang imong kahibulungang mga pagbuhat sa among kinabuhi. Salamat sa mga hagit nga among dawaton ang tinud-anay nga pag-alagad kanimo o Dios tungod kay pinaagi niini Ginoo. Mamahimong hingpit ang ekspresyon sa among pagtuo o pag-alagad diha kanimo. Salamat Ginoo sa imuhang kaayo sa matag usa ka kinabuhi sa mga lokal nga mga kasimbahanan. Salamat kaayo o Dios nga sa tanang panahon buhi ka nagalihok sa among mga kinabuhi. Kini ang among pagampo, pagpasalamat pinaagi sa ngalan ni Hesus nga among Ginoo manluluwas. Amen. Tawag sa paghalad, matod pa sa Hebreo-hanon, Kapitulo 13, versikulo 15 hantod sa 16. Busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Jesus. Mao kini ang halad sa pagdayeg gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Among gihalad Ginoo sa imong tiilan ang among mga gasa sa kinabuhi nga gikan kanimo ug kini among ginahalad pagbalik kanimo ang among mga tagsag-tagsa ka kasing-kasing og kinabuhi
ang among mga resources ug mga talento. Panalangini kini o Dios nga kini hinaot makapagpalambo sa imong gingharian dinhi sa kalibutan. Kini ang among halad ug ang among pagpasalamat. Amen. Mga pagpasalamat sa makugihon nga misalmot ni ining atong hiniusang panimbahon ug mga pahibalo alang sa ato ang recording karong May 7 alang sa Mayo 23 ang atong magwawali mao si Reverend J. Yebes ug sa May 30 mao si Reverend Grace Bangisan. Magkita-kita kita usab dinhi alang sa atong recording sa May 7. So daghang salamat sa inyong mapadayonong suporta sa mga miyembro o mga pastor nga regular nga nagasalmot ni ining atong panimbahon. Dalaygon ang Dios sa inyong mga kinabuhi. O Dios, salamat nga doon na kami giila nga usa ka Kristo nga buhi ug tungod kay buhi siya doon na kami paglaom bisan taliwala sa kapakyasan. Dili kami mahadlok bisan taliwala sa kapakyasan tungod kay kining kinabuhi bisan taliwala sa kapakyasan. Doon na may kaugmaon tungod sa usa ka Dios nga buhi. Busa, tabangi kami o Diyos sa paghikling sa mga pagduha-duha
ug kahadlok aron kini mapulihan og pagtuog paglaom. Tabayan kami sa pagsunod sa imong mando kanamo. Tabayan kami sa pagdawat sa mga hagit o sa hagit nga imong ipaabot sa among kinabuhi bisan taliwala sa mga kapakyasan. Ug tabayan kami sa pag-alagad sa usa ka buhi nga Dios, pinagi sa pag-alagad sa uban. Kay kini among hangyo ug giampo tungod sa ngalan ni Jesus ang buhi nga Dios. Makaigsunan sa atong pagpadayon sa pagkinabuhi, taliwala sa mga kapakyasan, atong ihikling ang atong mga kahadlok ug atong mga kabalaka ug mga pagduha. Atong sundon ang iyang sugo kanato. Atong dawaton ang iyang hagit ug atong alagaran ang atong buhi nga Dios pinagi sa pagpadayon sa pagalagad sa iyang mga karnero, mga pagalagad sa uban. Sa atong pagbuhat niini nga tanan ang panalangin gikan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo, manaon ta kanato di lamang karon kundi hangtod sa katapusan sa atong mga kinabuhi. Amen ug amen.